Yo mga riders, welcome sa atong channel 21 Shades of Blue. Karon na episode sa to ang storyahan ang struggles paggamit sa DJI Action 5 Pro kung low-end imong PC. Yes, 4K resolution lagi siya, pero kung wala kay sakto nga setup, makaubod jud ka sa stress. Kung aspiring motovlogger ka o nagplano ka mong palit og action camera with 4K resolution and above, then consider watching this until the end. Okay, so excited na kay ka. Nakapalit na ka DJI Action 5 Pro. Tapos, ang kuha sa imong video, crispy kaayo. Sulod kay mga colors. Tapos, super stable pag yun. Bura ka nakagamit o gimbal. Pero kung low-end ang computer, prepare for disaster. Kay mo niya akong na-experience. Maski simple cuttings timeline, lag, freeze, usahay mo crash pa akong software. Na ako 5 minutes nga clips, akong PC muna naghilak. So para sa mga nagplano pa lang, ayaw sa una og salig sa 4K or 8K is better kung di kaya si mong system. Kaya mag-adtos ra ka. Okay. Real talk, not all good cameras means good content ditso. Kaya ang post-production, dako kayo siya roll. Kung kani imong specs, i3 processor, 4GB RAM, naka-HDD lang, and naka-integrated graphics lang, kung mauni imong gamit, 4K, ayun na lang. Magpaabot pa ka 1 hour, ayaw ma-preview ang 10 seconds clip. Instead, set ang realistic expectation nimo sa imong setup. Shoot in 1080p, edit smoothly, then slowly upgrade if makaya na sa budget. Now, kung gusto jud ka mo push through motovlogging gamit ang mga action cameras nga mga 4K resolutions, mao ni akong ma-recommend na minimum specs. Intel i5 12th generation or AMD Ryzen 5 5600G, 16GB RAM, SSD with at least 512GB, o dapat na kay dedicated GPU, at least RTX 3050 or RTX 3060. And of course, decent nga editing software like CapCut sa desktop, Adobe Premiere Pro, or DaVinci Resolve. Bisan laptop pa na, basta naalay dedicated GPU, okay na kay na. Ayaw lang sa pagtigom o para 4K nga camera kung wala pa kay sakto nga makina. Kaya ang ending ana, ma-discourage na ka og edit. Na-experience na ko na nga dili ko ka-edit sa mga gusto na ko buhaton sa mga videos. Ang ending, nakagasto na nung kog upgrades sa akong PC. Kung palit jud ka, maka-edit ra magyapon ka gamit ang DJI app sa imong phone. Like short clips like Reels o short clips para sa YouTube. But for long vlogging, with matching color gradings and effects, I suggest mag-invest na lang ka og PC if kaya. Pero kung naana kay DJI Action 5 Pro, unsaon man, natay solusyon, ang proxy editing. Ang proxy editing, ang video i-convert una niya into smaller preview versions like from 4K down to 1080p or 720p para ma-edit nimo siya. Then, inuguman og edit, ang original 4K resolution ang gamiton pag-export. Clean and high quality hapon, pero ang problema, long process lang siya, kay mo lagi imo mang i-convert imong files aya ka maka-edit. And with low-end PC, dugay kayo ang exporting unless willing to wait ka. Anyways, nindot ni siya nga trick kung especially nagamit ka og mid-range nga PC, pwede ra ka mag-proxy sa CapCut, DaVinci o Adobe Premiere. So karon mga riders, let's wrap it up. Ang DJI Action 5 Pro, nindot jud kay siya. Pero kung wala kay sakto nga editing rig, mahulog ra siya nga stress machine. So before ka mo invest sa mahal na cam, invest and prepare una sa imong editing workflow. Kay base sa akong mga nakita nga mga successful nga mga motovloggers, ang key points, good cam, good edit setup, good story equals success. Salamat sa pagtanaw mga riders. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ride safe, vlog smart, and to God all be the glory. This is 21 Shades of Blue. Peace out.